Straight to the point. Ug karon ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniligi po niyo po sa ngalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o gapit sa 8 na buwan sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagwan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karon nga buntaga makaigsunan. Duha ka mga subuanon nga pulos graduate sa University of San Jose Recoletos nasod sa top 10 sa May 2026 Certified Public Accountants Licensure Examination. So congratulations sa itong mga estudyante no sa University of San Jose Recoletos nga nasod sa top 10. Ang duha mao sila si Blas Miguel Villacampa Iscaro nga top 4 ug si Juan Alia Mukoy Karilim Diliman nga naa sa top 10. Congratulations sa mahigala sa University of San Jose Recoletos. Nining pinaagi mahigala sa ilang pagtudlo no o gamilandig kining duha mahigala ngadto sa top 10. Straight to the point. Mga subuanon, mga sukit ti Pinaw. Sa laing bahin sa mga balita, samtang gibanabana nga 26 ka milyon ka kabataan lukop nasod ang mobalik sa eskwelahan sa pagsugod na sa klase karong adlaw. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad mahigala mga public school sugod na balik ang klase. Apan ang mga classroom so pagidtaon maanda mga sukit ti Paminaw. Straight to the point. Doon na pa yung mga labi sa Sugbo mahigala nga naigo sa linog. Daghan pa mahigala mga classrooms nga wa pa gyud. Kating paita pa mga higala mga bata ngadto pa magklase mga kaigalaan sa ilaw mas manggahan aning kalakiha. Straight to the point. Katalig pagtagad lubutaga mga kaigsunan sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Central Visayas Region na ay 1.6 million ka mga kabataan ang na-enroll karon nga school year o halos usama nga gidaghanon sa niagi nga school year. Straight to the point. Dinhi sa Sugbo gatusan ka mga pulis ang gideploy sa Cebu City Police Office sayo karong buntag aron mohatag og seguridad atul sa pagbukas na sa klase sa mga public schools karong adlaw. Straight to the point. Ato sang kuhaon ng situational report no nahigala labot sa pagsugod na sa klase sa atong mga estudyante mahigala sa public schools. Straight to the point. Samtang sa kauluhan o ubang bahing sa nasod, Senador Erwin Tulfo nangayo nagpasaylo miluwat og pamahayag pagpangayag pasaylo sa iyang agresibong pamahayag batok kang Senador Alan Peter Cayetano og sa kaubanan nga mga senador kumuhimo og laing Senate Blue Ribbon Committee hearing. Straight to the point. Giangko ni Tulfo nga ang mao niyang pahayag dili maayo alang sa usa ka senador sama kaniya. Straight to the point. Ay kay nakamatngon mga sukit ni Pinaw Tulfo ha. Ano to ang giingon nga bisan pa may gala sa iya mga kaubanan nga dunay makasulti. Doon na pa may mga disinte gapon nga kauban mga higalan Tulfo sa ilang block. No nga makasulti nga ayaw po na nawin di na mauwin. Aliman ka mahigalag iya mga kaigalaang ipadakop o di ko numudakop ang usaa iyang kwelyuhan o iyang gayuron. Guyuron pagawas mahigala si Alan Peter Cayetano. Walang tang kalakiha, guwa na tayo balao na ng kalakiha. Nawa mang professionalism ino ng kalakiha. Straight to the Kay point. siya mo'y legitimate. Ato pa niya siya mo'y legitimate Blue Ribbon Chairman. Straight to the point. Legitimate ka ha? Ato niya tagag pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin si Senador Erwin Tulfo sa ilang block mga higala sa Gatchalian Block mopahigayon sa mahigala og Blue Ribbon hearing karong buntaga matud pa. Straight to the Ato sa point. nihatagag pagtagad mga kaigsunan no sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Atong point. tan-aon og unsay pamaagi nila sa ilang investigasyon og duha ka Blue Ribbon Committee may mag-imbestigar day kang Cayetano Black
Di ay kang Gatchalian Black. Na sige, atong palidaan mga sugitig pabinaw kay kita sa media, igor man tas pag-cover sa nekin. Atong kubiran ang Cayetano Black, ato sa kubiran ning ka Gatchalian Black mga higala. Aron nga kinini ang masuta nato makigilan unsay ilang style pod sa investigasyon. Straight to the point. Kaysa ako nag-ingon interesado ming mga taga-Sugbo nga dunay investigation sa flood control. Nga naman, ang Sugbo mahigala, Central Visayas, grabe nga naigo sa bagyong Tino, nga ni patay o gatusan ka kinabuhi, nga ni duna pa'y mga missing, mga sukit di pabinaw hangtod karon. Straight to the point. Muna nga gusto tag dunay investigation. Si Lacson mahigala sa iyang investigation, milikoy man, Straight to the point. prangka-prangka lang pagka-istorya ba? I hope nga kining ilang investigasyon kay mo angkon magisla nga sila kuno'y legitimate, maghimo sa sila ilang kaugalingong investigasyon. Na sige, ang mga Sugboanon mahigalag mo imbestigar ang grupo ni Cayetano, okay. Mambisigar ang grupo ni Tulfo, nahala sige, imbestigar mo. Bisan pa mahigala o doon na pa'y questionable mga kaigalaan labot sa legitimacy, samtang wa pa na ma-resolve sa Supreme Court, nga mo kanda kong investigation, panindaan na to o kinsay tarong nga na imbestigar day. Kinsa mahigalay, labi na ang pinangutanaan, labi na mahigala ang ebidensya kung asa dalhon, katong nasugdan ni Lacson mga higala. Kumusta man sila si Amina Pangandaman, imbitaron ba nila ni Erwin Tulfo? Sila si Traigib Olaybar, Jojo Cadiz, Lucas Bersamin, Adrian Bersamin, ilabang imbitaron? Straight to the Kaya point. kadtong mahigala na nawat man tog mali-malitang kwarta, unya naan naman mahigala sa doorstep sa Malacanang ang korupsyon. Straight to the Bisan point. ibutang talamang nga ilang dipinsahan may iras BBM, ibutang talamang. Pero kining mga tawhana, unsa man kutob la ito nga giparesign sila. Straight to the point. Humana kutob sa giparesign. Katarig pagtagad do butagas tuman uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uguban pang mga iskutanan atong tagag pagtagad labi na ang pagpadayon to pagisgot mahigala sa legal nga mga aspito ining duha ka factions karon mahigala sa Senado ug kinsa nila mahigala ang tinuod nga duna mahigala authority under sa atong balaod. Kini uguban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.